Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manaw sa tuloy. Mga igsuon, atong gihandom ang mahal nga Birhen Maria nining atong misa sa adlawng Sabado. Padayon natong iampo ang kalinaw kahusay panagdait sa katawhan sa tibuok kalibutan, ilabi na dinhi sa atong nasod ang hingpit nga pagkawagtang nining virus nga COVID-19 ug ang atong pagampo alang sa atong mga benefactors and donors nga unta ang ilang mga panginahanglan usab ihatag sa Ginoo alang sa ilang kalipay ug kabalaan sa kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, nagpasidungog kami sa mahimayaong handumanan sa labing mahal nga Birhen Maria. Nagampo kami itugot nga gumikan sa iyang pangamuyo alang kanamo. Mahimo kaming takos pagdawat sa kapuno sa imong mga grasya. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Gipaadto sa Ginoo si Jeremias sa pultahan sa templo, diin ang katawhan sa Huda miadto sa pagsimba. Gipatindog siya didto aron pagsangyaw sa mensahe nga buot sa Ginoo nga labing gamhanan, ang Dios sa Israel nga masayran sa katawhan. Usba ninyo ang paagi sa pagkinabuhi ug ang inyong mga binuhatan aron tugutan ko kamo sa pagpadayon sa pagpuyo dinhi. Ayaw na kamugtuo sa bakak nga mga pulong, mao kini ang templo sa Ginoo, ang templo sa Ginoo, ang templo sa Ginoo. Layo kita sa kadaot. Ayaw na kamo pagbuhat og dautan, ug ayaw kamo pamintaha. Ayaw na ninyo bintahai ang mga langyaw, mga ilo, ug mga byuda. Hunong na kamo sa pagpatay sa mga dili sad-an dinhi niining balaan nga dapit. Ayaw na kamo simba sa ubang Dios, kay makalaglag kini kaninyo. Kung tumano ninyo kining akong gisulti, tugutan ko kamo sa pagpadayon ug puyo ni ining yutaa, nga gihatag ko sa inyong katigulangan hangtod sa hangtod. Ang gisaligan ninyo mao ang malimbungon nga mga pulong. Nangawat kamo, nagpatay, nanapaw, nanumpagbakak, naghalad ug mananap sunugon ngadto kang Baal ug nagsimba sa mga Diyos-Diyos bisan pag wala kamoy nasayran bahin kanila kaniadto. Gibuhat ninyo ang akong gikasilagan ug unya mo tindog kamo sa atubangan sulod sa akong templo ug moingon, walay kadaot nga moabot kanato. Nagdahom ba kamo nga ang akong templo mao'y taguanan sa mga tulisan? Nakita ko ang tanan ninyong gibuhat. Ako ang Ginoo ang nag-ingon niini.
ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan o Ginoo, Dios nga gamhanan. Pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan o Ginoo, Dios nga gamhanan. Ang akong kalag nangandoy o gihidlaw sa mga kahawanan sa Ginoo. Ang akong kasing-kasing ug ang akong lawas nagasinggit alang sa buhi nga Dios. Pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan o Ginoo, Dios nga gamhanan. Bulahan sila nga nagapuyo sa imong balay, kaysa kanunay nagadayeg sila kanimo. Bulahan ang mga tao kansang kusog mao ikaw. Mag-uswag sila gikan sa kusog ngadto sa kusog. Pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan o Ginoo, Dios nga gamhanan. Palabihon ko ang usa ka adlaw diha sa imong kahawanan, kaysa usa ka libo sa laing dapit. Palabihon ko ang paghigda sa tugkaran sa balay sa akong Dios, kaysa pagpuyo diha sa mga tulda sa dautan. Pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan o Ginoo, Dios nga gamhanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Unya misugilon sa Jesus kanilag laing sambingay. Ang gingharian sa langit sama sa usa ka tawo nga nagpugas og maayong binhi didto sa iyang uma. Usa ni ana kagabi samtang nangatulog ang tanan, usa ka kaaway miadto og misabod og liso sa mga sagbot sagol sa trigo ug unya mibiya. Sa nakatubo na ang mga tanom ug misugod na pagbuswak ang mga uhay, diha pa mailhi ang mga sagbot. Ang mga sulugoon sa tag-iya miduol kaniya og miingon, Sir, maayong binhi ang gipugas mo sa imong uma, busa diin man gikan ang mga sagbot. Siya mitubag, usa ka kaaway ang naghimo niini. Sila nangutana kaniya,
Gusto ka bang pangibto namo ang mga sagbot? Mitubag siya, ayaw, kaysa inyo unyang pagpangibot sa mga sagbot, maapil unyag kaibot ang mga trigo. Pasagdi ninyo nga ang trigo ug ang mga sagbot magdungag tubo hangtod sa ting-ani, kay ingnon kuraon niya ang mga mangangani. Ibta ninyo pag-una ang mga sagbot, bugkusa kini og ilabay ngadto sa kalayo, apan tiguma ang trigo og hipusa didto sa akong kamalig. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong pagpuyo sa kalibutan, dunagyoy katapusan. Way usa nato nga nagpuyo dinhi nga dili matapos. Sama sad sa atong pag-eskwela, dunay katapusan. Sama sad sa atong measurement sa kinabuhi, nga gitawag nato adlaw, naasay buwan, naasay tuig, matapos gyud. Ang adlaw matapos, ang buwan matapos, taklis laing buwan, ang tuig matapos. Mao na atong kinabuhi matapos. Pero duna di ay hukom, dunay judgment inig katapusan. Mao gid nay atong timan-an na ay judgment inig katapusan. Mao na sa unang pagbasa, mibarog si propeta Jeremias didto sa templo og misulti nga ihunong na ning inyong daotang mga buhat sulod sa templo. Kay di ni ninyo hunongon, makalaglag ni ninyo. Sama ng pagsigig pamakak, panapaw, pangawat, pagpatay, sa patoy lain, ampo anang mga Diyos-Diyos. Niya man na din daghan man na, nanimba man gani ron, ang usa nagwali. Awa day mga bakakon din Oh, na wa day mga malaw-ayon din kadaghan. Wa day din gasigig libak, panglibak, siging kasuko. Nya siging simba. Mao na ingon sa propeta Jeremias, hunungan na. Nya siging pangwarta kana bang kuan kay taning kwarta gyud. Magpatay na lang kita tungod aning kwarta. Kana hunungan na. Matod pa ni propeta Jeremias, kay doon na lagi hukom. Unya ra ba ang makalaglag gyud ay nato, mao gyud ang atong daotang mga buhat. Dili ang makapatay nato, mao ang mga sakit, kada mga sakit, kanang mga disgrasya, kaning mga calamity sama ng linog o uban pa, dili kay na siya makalaglag. Ang makalaglag yun, ang makaguba yun sa atong kinabuhi, kinigyong sala. Nya jutay ra ba kaayo ang karon patanawa ra gud sa kuan kana ganing mga health tips ba, kanang mga tips para healthy ta. Wa gyud kayo gahisgot og sala. No. Kasagaran gyud isgutan unsay maayong kanon, unsay exercise, pero wa gyud kayo gahisgot nga ang sala likay. Number 1 nga likayan ang sala. Kay kun ato ra bang subayon, ato gi siya bang tugkaron, hapit tanan nga makadaot sa atong kinabuhi, gasugod gyud og sala. Di mo to? Tutok man muna ko. Pananglitan. Nganong daghan kay chemicals ang atong lawas karon. Daghan kay nga cancer. Na ako'y nabasahan na sa internet ang atong kanhi superstar na athlete Lydia De Viga. Agaw buhay na. 57 years old. Ako, kuan pa ko. 59 ako. Hapit og makaabot karong November.
58 pag yun ko, sumanghod ako siya ko sa katuig. Nya, athlete ko to, champion ko to track and field. Sa to pa, purti gitong mayuha mo maintain siyang lawas. Karon, wala, agaw buhay tungod sa cancer. Nga naman na, nasudlan tag chemicals. Unsa man ang mga chemicals, gisagol sa pagkaon, dihas mga baboy, mga manok, tanan nga mga feeds karon na ay chemical. Tanan nga atong gipangkaon, gipakaon anang mga bata, pulos-pulos gina processed storage nga stored nga mga foods. Naagya po na ay chemicals. Ang atong mga utanon, hapil na mga isda, na ay mga chemicals gibutang. Kay nga naman, kwarta. Kwarta, kay di ni mo butangan og kanang chemicals, di man ta makakwarta. Og magsalig lang yun ka sa kaning abot sa yuta nga kanang tawtog organic na panganoon pa na sa mga insects, dili ni mo sprayhan, why maani nya di ni mo butang fertilizer, pila raman say abilidad anang yuta mo kuan man dayon na mga duha nimo katanom mo ana, di na siya mo bungag tarong butangig chemicals. Kaon sa tag chemicals kana mga baboy, maghuwat ka atong baboy nga moabot og tag 7 ka tuig, usa 7 ka tuig, 7 ka buwan, hangtod usa ka tuig una pa ka makaihaw na kadugay nimo ng siging lawg, pangitaan ng mga bani saging, ubod saging, apil pang akong apelido diha, ana mangitaan ng tahop, siging lubok anang kuan, latta anang mga dahon. Nya kumot anang tahop na lawg ganto, hinay kay tubo, pakan argo nagfeeds, di ba kada nimo tan-aw ikabuntag nausab ang lawas. Tulo pa lang kabuan wa na pertinan dakua. Di ba? Di kwarta dayon. Manok, magsalig anang manok, sige kag sabod anang manok, tad-tad ka anang kamuting kahoy nga imong isabod. So wagot kay naong imong manok Pero butangi og kanang mga feeds, di ba? Sus, maglisod kog lakaw ang manok, magkaang-kaang og lakaw. Usa pa lang 20 ka adlaw, 30 ka adlaw, wala. Ihaw na. Nagsalig atong sabod-sabod, 5 ka buwan una pa kakaihaw mauna nya og tungod ni ana purting chemicals. Unsa man ang salaa? Materialism, garbo, ambisyon nga madato. Himog dagko kayong mga factories, dagko kayong mga budiga, storage of foods, aron volume ang akong ma-income, binilyon o binilyon ang akong ma-income, pero gibutangan to nako chemicals. Tindaghana. Depende lang kanus ata mga matay. Depende sa atong immune system. Punan pagid aning nilo og maayo ang immune system sa mga tao tungod anang siging tan-aw anang naasilpon mga but nagkaadlawon, siging duwa, siging tan-aw ang mga dagko, mga tiguang tan-aw, apil na sa ning nagwali na dugay kay mo ang mga batanon magsigi sa TikTok, siging games ana abutag kadlawon wa nay tarungtog kanang 8 hours nga standard nga katog, may lag nagamit diha ang katunga tingali 4 hours nga naa pa ang kagabhion. Wow, mga tog aris buntag wa naman ay kuan ko no, matud pas mga medical experts na to, wa naman ay kwintag matog kag adlaw. Agawas no og balihon gyud nimo, pero dugay pa na mo adjust ang lawas. Ang gusto gyud lawas gabi gyud kay natural man na siya aron mo boost ang atong immune system. Hindi low kay immune system kay tungod kuwang stog, bumbahag chemicals. Patay na yung kidney, patay na yung atay. Wa may panagang. Low pag yun, ngilngig pa kay kaaway. Murabag nasod ba? Ang atong hinagiban, espada rag sundang, kunya ang atong kontra, mga canyons, mga missile, di takakuan di taka, saan to pagsukol? Niya ang atong lawas, wa na ang immune system, ang atong kuan nadaot na tungod sa pagkakuwang sa tug,
bubahan aning daghan kay chemicals nya wa pag yung mga exercise way pagpasingot kaayo kay ngano man mahal masag mo adto kag gym nga sige na malagligkod unsa man ang salaa vanity pleasure comfort ana no og daghan kay diya sa cellphone ang naka-attract og maayo nas internet lust kalaway kaulag naa sa diha ang violence anger naa diha ang lies naa diha ang mga bakak sigitang basa ang mga bakak gaaway ang mga bakakon naa diha di ba likayan ko na nato tanan wa nay chemicals saktos tog wa nay away wa nay linibakay unsa kay may tabo nato healthy ta o dili healthy kayo naraman din ang solusyon wa pay gasto hiusa pa happy pa mo develop ka ta yes nagtinabangay god karon crab mentality man ta kinabyunay why development nga mo sustainer oy naka na lang development sa Ukraine bang-an pa kaana development sa Russia pero tingilngiga pero karon ilang gipangguba tungod sa sala nga pride anger greediness ug uban pa na niingon si propeta Jeremias kuno nga ni mga sala ang iyang gisulti aron munindot ang inyong kinabuhi si Kristo sa diri sa atong ebanghelyo niingon sad siya ibta pag-una kanang mga sagbot nya sunogo na sila so ang judgment di ay kung sala ang atong gipuy-an inig-end sad sa atong kinabuhi gawas nga daot na ta samtang ni apata dinhi idig abot sad sa judgment ang nagsigig engage aning mga sala unahon dayta pag-ibot or pag-judge bugkoson og iiksa ngadto sa kalayo apan ang mga trigo katong nagtinarong maotoy dados kamalik sige lingian na imong tupad kay murag giduka na rabana na unsa man ka sagbot ka o trigo sige na pangutan na sagbot ka o trigo ay naa gani sala sagbot wa gani sala trigo. Kinsa man nato din hiroy sala. Ambot lang. Pulos ta sagbot. Nya maghuwat dayta nga moabot tong panahon sa ting-ibot. Ayaw. Mao na ingon si Jeremias pag hinulsol na karon kay ang Ginoo mapasayloon. Ang Ginoo buutan mahigugmaon. Andam siyang mudawat sa atong pagpangayog pasaylo. Mao na dinhi sa atong kani-ganing unsengan ani atong tubag sa salmo pagkahiligugmaon sa imong puloy-anan o Ginoo Dios nga gamhanan hiligugmaon puno sa gugma ang puloy-anan sa Ginoo nya kay kining kalibutan iya man sa ning puloy-anan ni adin gugma pero usahay lagi kusog kay taanang sitwasyon nga sana mahal kita mahal mo siya, mahal niya ay iba. Ang Ginoo ba, moingon ang Ginoo, mahal kita, pero kita moingon sa ta, mahal ko siya. Dili ang Ginoo, mahal natin ay iba. Pero musukli lang kita, pag ingos Ginoo, mahal kita. Moingon sa ta, mahal din kita. Agakos dayon. Oo, nagot. Kasuwayam sa kuha na suna, ginagmay. Ginagmay lang, wa kay ito dinag ko kayo. Di bang pranang inyong gibuhat, sobram sa nang inyo. Unya, sa may sunod. Naatay mga model sama ni Bishop Chupilo Camomot, San Vicente Ferrer, San Roque, Mother Teresa of Calcutta, o guban pa mga santos nga kaya di ay nga magpuyo ta subay sa pulong sa Ginoo. Kung kitang tanan maningkamot na niini pagkanindot nya unsaon man pagsugod palit mugslat para ni Venerable Chupilo Camomot para makaambita sa iyang mga virtues gakinahanglan ta og virtues ni Bishop Chupilo Camomot kay guha gani matumba ra dayon ta
sa atong pagkahuyang. Mahimo ra dayon tang sagbot. Una akong giingon gahapon, challenge ta og kuan 10 slots gikan karon hangtod 27. Ana sa ginanguan naagi na malit gahapon halinan tag mga dool-dool 7 ka tag 10 slots. Dako tag ha? Pero daghan sa kayong nanghatag nga dili 10 slots pero 40 sang daghan. Namo nang ning daghan-daghan atong halin gahapon niabot na ang atong total na halin og 4,558 ka slots. Pakpak. Nusa ka ni moabot og 5,000 no? May taog moabot na ni kay 5 na ra balang kaadlaw da sa 27 napay 2,442 slots nga nahibilin. Pag kanindot og moapil tani sa kwarta man lagi na pader ingon ka dili kwarta ngako ba ayaw pagsighigugmaan ang kwarta nimo para lang ipalit og mga dagko nga mga butang. Higugmaa hinuon ang atong simbahan ug ang atong isig katao nya gamita ang kwarta para anak. Dili kay pagsigig padaghan sa kwarta hangtod ato na lang gamitan og mga chemicals ang atong mga pagkaon og mga ilimnon nangamatay na noon ta. Dili kay paghigugma lang anang kwarta nga gamiton ko ni kay ipalit ko nig mga gadgets, ipalit ko nig load aron magsigi kog luwaw og tan-aw anang computer games kana mga laway diha og kana mga violence diha. Ayaw ana paggamit sa kwarta, makadaot man nato. Hinon mo gamit ana mo lagi moderate ba, guided by virtues nga gipuy-an sa mga santos like ni Venerable Chupilo Kamomot. Ug sa atong pagpalit og slot, iapil sad nato atong kasing-kasing ang gugma ba og pangandoy. Matakdan unta ako sa imong mga virtues, Venerable Chupilo Kamomot. Mao man akong giampo ni Bishop nako, Bishop buutan man gyud kay ka, ako buangon man ko, tagay ko gamay nga share. O karon ang gamay nga share nga iyang gihatag nako, di kay ko mawili og kwarta. Anang sige lang hatag. Ana di ko mabalaka og kwarta. Wa jud ko ma-stress tungod anang kwarta. Labi na gyud karon. Atong mga kuan kaning ato dinhing mga bayronon, dagko kay tag bayronon tungod aning atong mga projects. Di ra sad ko ma-stress. Anang nya naara say ginagmayng musod. Nganuman nako pwede magani mo, pwede magani himuon sa Ginoo ang 5 kapan makapakaon sa 5,000. Pwede manggis Ginoo nga ang tubig himuong bino, ang patay mabuhi, ang dagat mahimong karsada sa usa lang kapag pamilok. Kani pakahang project sa simbahan ang dili mahuman nga kaalang manis kaayuhan ug kahimayaan sa iyang ngalan. Relax lang. No. Testingin ninyo dito sa inyong balay. Relax kayo mo Pangayo og virtues gikan sa mga santos nga inyong paborito. Nya iapil si Bishop Chupilo Kamomot kay generous sa kay ni siyang muhatag tungod kay gipuy-an sa niyag maayo ang maong kinabuhi. Aron makasuod gyud tang tanan ni ining hiligugmaong lugar or puloy-anan sa Ginoo. Niingon man gani diri sa atong usa sa mga linya sa atong stanza, palibihon ko ang usa ka adlaw diha sa imong kahawanan kaysa 1,000 katuig sa laing dapit. Nindota no? Palabihon ako ang usa ka adlaw lang diha sa imong balay kaysa 1,000 katuig sa laing dapit. Kana bang mga ambisyon tang moadto tag Amerika, moadto tag inana. Nindot man ano? Iapil sa pangambisyon nga makapuyo ta dito sa iyang puloy-anan. Isag usa lang ka adlaw, pasabot karong adlaw suwaya na tog puyo ang iyang kinabuhi. And we will experience how beautiful the house of the Lord. Manindog na ta. Mga kaigsuunan, ang atong Ginoo mahigugmaon kaayo, busa mosalig kita kaniya, nga mosangpit sa atong panginahanglan ug moingon, Amahan, dungga kami. Amahan, dungga kami. Nga ang simbahan, mulipang ug mugamot sa tanang suok sa kalibutan, ug mahiusa na ang tanan diha sa usa lamang kapag tuo,
Magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga nasod nga nagkaguliyang makabato na sa kalinaw ug kahiusahan, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga anaa sa kalisod makabaton og dakong paglaom bisan sa ilang kahimtang, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang tanang tao nga naningkamot sa paghiusa sa katawhan, mulampos pinaagi sa atong pagampo o pagsuporta, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos, ug mapuslanon alang kanamo, nga si Venerable Teofilo Kamumot, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama o paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors o donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Nga ang mga nangamatay madangat na sa kahimayaan sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan dungga kami. Dios sa tanang kaliwatan o manalipod kanamong tanan, dawata kining among mga pagampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, tihimaan sa mong gugma, sa gupa ug santusa. Kining pan o kining bino, ginama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo, ulangit nung Amahan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Kami nga naglipay tungod sa pangilin sa inahan sa imong anak, naghalad kanimo Ginoo sa mga gasa sa pagdaig. Itugot nga makadangat kami sa kaluwasan nga dayon, pinaagi ni ining panagbinayloay sa mga halad. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Ay ug matag. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magdaig kami sa mga kahibulungan sa imong grasya diha sa among pagpalandong sa kahingpitan sa tananimong mga santos. Sa pagsaulog sa handumanan ni Maria kanunayng Birhen, maoy dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat, pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan, ang tanan nga kaliwat
nagaambit sa imong gugma nga way kinutuban. Sa imong pagsudong sa kamapaubsanon ni Maria imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubos sa tanang katawhan, nga mao si Jesucristo nga among Ginoo, ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iya mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himo ang kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na nga among gihandom karon, gipamisahan. Malaubon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Sa
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig sunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dato angay nga mapalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. How lovely is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. Even the lowliest sparrow finds a home for her brood, and the swallow a nest for herself where she may lay her young. In your altars, my King and my God. How lovely is your dwelling place, O Lord, mighty God, Lord of all. Magampo kita. Ginoo, human na namo makalawat ang langitnong sakramento. Mahimo unta kining kaming takos sa pagtambong sa bangkete sa langit. Kami nga ubag pagtahod
nagpasidungog sa handumanan sa mahal nga Birhen Maria, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang divine protection. Ang ato lang buhaton, magsige lang kitag likay sa sala aron dili ta mahiagom sa mga kaalautan. Salamat sa atong mga kaigsuonan nga nipaambit sa ilang grasya nga kanato, pinaagi sa pagpalit sa mga slots alang sa Thanksgiving Mass ni Venerable Chupilo Kamumot, ang atong HGBTC slots. So dinhi sa atong parokya, ang atong halin niabot na og 3,964 slots. Ang dito sa DST community 594 slots, a total of 4,558 slots. So pakpakan nato ang namalit niini 2,442 slots pa ang kulang. Noon mga 240 katag 10 slot challenge rani. Mga 5 kaadlaw pa ronda sa 27. Kaya pa siguro ni naay mo palit og tag 50 katag 10 slots kada adlaw, pastilan porot dayon ni. Inyong hunahuna kaya ka. Mura mga luya din yung naong sa daghana sa dana pa dire. Depende lang na sa mga makauyon. Nindot gyud kaayo og makauyon tang tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.